Kung ikaw nabugatan sa kinabuhi tungod sa kahadlok, kabalaka, o sa daghang mga problema, duol sa Dios, buhi ang tanan nimong kabalaka, kahadlok, ug tanang problema, guniti ang imong pagtuo, kay walay imposible sa Ginoo. Praise be Jesus and Mary. Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ako si Sister Maria Charina Acosta Tingkang from the Daughters of Saint Teresa. Aniya na usab kita sa atong inadlaw nga tulumanon, ang palandong sa pulong sa Dios. Nakasinati ka na ba nga nahadlok? Nahadlok sa lain-lain nga rason. Ang atong ebanghelyo karon from Mark chapter 5 verses 21 to 43, si Jesus makusganong midasig sa pag-ingon sa nabalaka nga amahan tungod kay nahadlok siya kay ang iyang anak himalat-yon. Ayaw kahadlok, salig kanako. Dili ikalimod nga sa atong kinabuhi mahitabo nga kita mabalaka, mahadlok, sama sa ikaduhang bahin sa ebanghelyo, nga ang babayi nga gitalinugan kay nag-antos sa iyang sakit sulod sa napulog 2 ka tuig, nga bisan pag gitambalan na siya sa doktor, wala gihapon maayo. Narot na lang ang iyang salapi, wala gayud moarang-arang ang iyang kahintang. Ni grabe hinuon. Ang 2 ka senaryo sa atong ebanghelyo praktikal nga naglarawan sa mga kabalaka ug kahadlok sa atong kinabuhi. Apan ang ilang kabalaka ug kahadlok, ilang gisalig kang Hesus. Ilang gisurrender kang Hesus kay nagtuo sila nga walay laing makatabang sa ilang kahadlok ug kabalaka, kundili si Kristo lang. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ikaw nga naminaw karon, unsa po'y imong gitipigan nga kabalaka, kahadlok. Isurrender kini sa Dios, pinaagi sa paghapa at tubangan ni Jesus. Sama kang Jairo, ang amahan sa bata, nga sa pagkakita niya kang Jesus, miyapa siya sa iyang tiilan, kay nagtuo siya nga maayo ni Jesus ang iyang himalatyon nga anak. Sama usab sa babayi nga gitalinud-an ug nag-antos sa iyang sakit. Pagkadungog niya kabahin kang Jesus, misuot-suot siya sa katawan ngadto sa luyon ni Jesus, ug miingon siya sa iyang kaugalingon, nga kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Ang babayi naningkamot nga mo reach out ni Jesus, maong diha-diha dayon, siya giayo. Busa mga igsuon, kung ikaw nabugatan sa kinabuhi tungod sa kahadlok, kabalaka, o sa daghang mga problema, duol sa Dios, buhi ang tanan nimong kabalaka, kahadlok, o tanang problema, guniti ang imong pagtuo, kay walay imposible sa Ginoo.